Ay, ko, layar eh. May impod trip ron ba? Busla na pud kayo. Sa tirada ron. Ayun ta, wala na to na missing to kung kalibo lagi. Puso yun tataron ba? Asa natin sa kalibo nga mising? Ito na yung dito, ta sa upday nga na missing. Ambot, kasi nagkuantos-kuan, dyan order mo to. Nawala ba di ay? Nawa eh. Wala ko nang saba-saba si mo nga nawala. Siguro ikaw, kaya siguro nagkuha to. Pataka, magpumasangil. Sabay pagtono mo sa kwa, muna amigo. Wala, mag-take kwarta sa piso. Pati kayo pa sa nginlan doy. Balong ko nga, ana ba kay tao? Buang, bataan nga sabay, pati ginom-inom no. Kabalo ko nga anak ta. Pero di naman gusto pangutanay mo agad. Pamasangil naman tayo mo ha. Sorry, good. Huwag po lagi siya nakuha to lagi. Si PG siguro ba? Sure po no? Yan po. Takot ko masangil po noon. Po lagi. Mo agi dito dre, pabuto na dito dre. Agi to bata. Sige, sige. Ano lagi dito? PG oh, abot na ba? Ala jud ayo. Tawaga. Ped! Tambay-tambay na mga kagbuwang diri oh. Oh, ito na. Bisket mataan eh. Wala tirada eh diri tambay-tambay na may. Tirada na to ron. Wala eh, mingaw ka kayo no? Awan. Post na ganyan tamin no, yan, wala ang kuan. Post na bulig. Kalibo naman wa. Ano si mo ang motor ba pag Ayaw ba, sige, ikaw nagkuha to ba? Magaling kang kupal ka. Kwarta ka ni bay. Buang ni mo nga. Daghan ang kwarta diri manguha pa ko. Pala utang ko pero dili ko mangutay no unsa ang tawa mo. Yung dara, gusto dara ron. Ito ngayon ay gutom tayo. Umisapi lagi, umisapi, Ay Ped. kwarta no. Ikaw, pinakasapi da. Wala ko kwarta diri kinabayaran mo ko sa pag-resign ako sa bulkit ba. Ni-resign mo ko dito sa bulkit ba. Ha? Da? Saan na di ka dala eh? Resign ako kay Mingo pud dugay-dugay na pud pa ko diha. Mo nang nabayaran ko sa kanang pag-resign ako. Yan, saman, putsa. Dito mo pud sakto pud ba kay sakto pud ginapo ko nahibalan nga kananan ron Ada pita. sa Purokpor North Gate sa Tutumas Davao din Norte. Diha bay sa unahan sa shop ng Kurulan Disik ka ba. Yan sa may mga food trip dito ah. Naa diri oh sa cellphone nag-post na sila pag-ura. Bro. Sila fried chicken, balbakwa, halang-halang, barbecue. Da, mo pa na ilang available raw ron. Mga lamian, gede no? Ay, sige diri unsa man. Tara pa diri. Tara. Ako ni bala bayran ni. Tama ka kay Kasda. Dali na ako bala ni. Sige, utango na po mo dito ba? Dala sa mulat, kinupas ang motor. Sige ka balik. Balik lagi ko. Sige lang ka, abot na dire. Abot mo. Sige. Abot me. Tara. So may dugayan nyo diya, tara na. Dali, yun diya, may motor na may ba? Nauna. Akin. Fire. Oh, dili bay. Amo ni dire apid. Oh, mo na, ikasabot ninyo ha. Bus ko na kay dire apid, dala tara. Tara, punta ta. Hindi ari purma eh. Abay, dali di abay. Taan nila Ay, kayo. Oh, di ko pasabot ninyo diri bay. Nicole's Food Corner. Masarap na pagkain dito eh. Lami gede dire bay. Mamalanda silang area oh, no kay ba. Ya tara. Tara, gusto na ba? Tara, tara. Stay ay. Kuman, uy! Bisa siguro to? Sige mo apid. Sige. Tia sa mga amaw ba eh, di man picture to ganto dire kaon man. Sa gidala gini yung abilidad tung gikid bukid ba. San bataan nga. Yo bebe, picture ni nagumi ka dali nga picture. Balo ka managsar kimi ka adto dire. Wara. Indot kay dire oh. Sa taan nga. Smile. Ay sanyo. Tara, mito ta plaster ta mga ano ba? Order na diya. Ano balenta dito? Rapid. Ano talapit ay? To, utas ba? Indot kini to ba? Ay ito. Tara kini no. Ini lapod mo ay pumagin durante pa kayo. Sorry, good. Sa tao na eh. Ala mo giha gid ay diri ano. Nindot dito Ay, ano maging durante ba eh?
Sabay, good pid. Dira tao. Dira, dira. Sar eh, kay may katog mga ingon ani pid. Ay, di man kabalo mo sabot pa eh. Ate. Sabot po. Order ta. Udah itu kau. Sige, ako reorder. Sige, si pagkaraw-karaw na po mo rito sa may cashier. Ulawan ta diri. Sikit dala ninyo yung mga tirada tugikan sa tuwa ba. Pagdali na dito, nagtimbre ra ka. Ikaw na. Eh, balik ron. Muna ka dali ha. Oh, sige, silpon na mi diri pid. Kawe. Asa man napit mo order diri bay? Diri siguro. Sir, kanang available niyo diri ma'am. Ay, namin nilo, sir. Dala, sir. Ah, sige. Ang pili lang ko diri no. Abot lang mama, pili ko dali. Hoy, ako ni bahala na eh. Ah, sige. Sorry, linundot na niya. Sorry, bestseller niyo ani ma'am. Ano, sir? Balbakwa, halang-halang, o fried chicken? Wala siya. Oo. Kakanan na lang mo ma'am. Ito yung mga, sir. Sige. Ako lagi yan. Ito, sir, ha? Ma'am, thank you ma'am. Salamat. Gayam ka order ba ta ay asan ko bay anara. Araw. Order na ko bay. Yato na diri. Tadra, sige. Ya, may trada doron. Bulak tata diri. Apa tata? Yato naman daw. Sige. Lagi ba? Ayo. Mabos na lang sa kanon, bay. Oh, lima. Ya, pabila to daw. Bayad ka? Ay, dito. Eh, dito. Ah, muli na taran. Eh, pase na taron. Gusto Kita. Ay. Unsan ng perumpian? Ito ko. Bayad so, balik ko din. Oh. Kuma, Ha, sir? Padel. sige. Tangon mo yung tangon, ma'am. Ay, ano, dili pwede, sir. Sige, ma'am. Salamat, ma'am. Expert naman kayo ko nga mangungutang, bay, pero gibilibaran ko, madam. Impossible yan eh. Ya, mana bayad? Bayad ka din. Mga bay? Aman. Bay, Kay. mangutang sa madam, bay. Ah, lagi na yung kalaki na yung ba? Pang na ba tay? Wala kang dalag kwarta na eh. Sabi mo na ako makaya na utang diri bay, kaya ako na bay pinaka-expert ng mga utang, no? Pero wala, bay. Tinusugot, madam. Sao na to na yun? Yan doy, sa may plano na to ani doy nga. Tangon din tanya doy. Balik-balik. Bata, ani na anak po na yung tirada ba? Gidala na po na yung pagkapalautang diri ah. Ah, sabi mo na ako makaya ng utang ba kay expert na ba ko anak? Okay, tawagan sa akong kontak ako. Subo, po ko mo ba? Hello. Ato sa Godrea sa Nichols Food Corner. Eh, na ko ituyo sa mga ba? Dito lang. Asa man itong Nichols Food Corner diri ako eh? Bang! Ay! Ano naman dito dyan ako? Ah, siguro to sila rin ako. Asa na to sila dapita eh? Uy, Mark! Ay, dadam na siya. Ito sana ko ha, kaya para sulbat to problema ba? Sige bay, aray. Ako ay isang model. Mark. Kwarta ni. Agok, SPG ba? Pasalay kayo. Malagi mo dyan lagi po akong duda nga bantong ni Anto ko diri ano. Pinagod. Magaling kang kupal ka. Walang sa paglabas akong secret packet di. Sila man ni. Ako may bahala anak niya. Bro, salamat niya. Walo man dyan ko nga maon lang din na po di mong plano. Bintoy, may nang kontak ni Undoy ba yun? Ano? Itong utangan ni mo? Ano mo no? Kago ba yun? Tinabay? Bayot, oy, katong last kita na ko siya itong pagbayad na kung kuwan ba, kalibo siya kay. Gakos atong isa ka aktor ito itong dulag email. Di ayo. Abi, nag-lucky na bay, bayot, tinabay. Ay, nagtaba siya, madunggan ta ba? Sulbad ng problema na. Kabuto na sundoy. Basta niya ha, magkita ta niya. Kaya mag-work ako sa salon niya. Hinahinan ako. Sige, salamat na. Sige, ato sa ko. Confirm, di laging amaw lagi bay. Bayot dito no? Bayot din kagbuang di. Pero niya doy. Na. Hiram ko. Ito na ba ito? Dito pit. Ay, kisa, eh. Tabi, bilib doon. Hoy. Oh, nagpunta kang bay, bintoy. Ikailan din mo ito eh. Oh, betong
sumbag sa una itong niyaging kuhan. Mana? Maganda eh. Mo to ay mo to Blind na pong gagawang. Paglo na to sa ba, tutukan to sa ba. Oo man to. Blind ang gagawang. Eh, sa kabalo na ko na siya. Yes. Ikaw, okay kayo. Magaling kang kupal ka. Ani? Sabay, nandar niyo to. Dito na talakaw. Di tara. Ini po. Tara. Sulban goodbye. Sulban goodbye. Uli kita. Ikisan pud niya nagikan dito sa lubot. What's up? Shout out dahil sa nag-sponsor sa mga nino nga si Madam Sam. Yeah. Salamat kay Madam. Salamat. Salamat, madam. Salamat po dahil sa Nicole's Ford Corner no nga. Lami kilang balbak ko halang-halang dire. Salamat. Salamat. Tagan pag mga klase-klase dire guys. At tuwin nyo dire sa kanang Purok North Gate. Thanks. Libangan ang ko ay.